magaslakaw, magasakay, imo gud kanunay siya Ginoong ubanan. Salamat sa imong pagkamaayo sa iyang kinabuhi. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios kayud Ginoo. Magahatag kaniya kanunay Ginoo og kalipay Lord. Kanang kalipay Ginoo nga gikan kanimo. Salamat nga walay mga kabug-at nga iyang pas-anon kundi Lord. Salamat Ginoo nga nasay kasing-kasing Lord God nga kanang daan Ginoo para sa tanan. Salamat Lord, imo pa si Ginoong tagaan Ginoo kanang Ginoong gasa. Labi na Lord gasa sa kanang giving Lord, gift of giving, kanang mapailubon o mapinasayloon, kanang Ginoong kanang bunga sa espiritu, butang sa iyang kasing-kasing ang pito ka bunga sa espiritu Lord. Salamat o God nga ikaw ang Dios gayud Ginoo. Magauban kaniya sa kanunay. Lakip sa iyang tibok panimalay Lord God. Amo kanunay giampo Lord nga imo sila kanunay Ginong gapuson sa kalayo sa balang espiritu. Diin Lord God ang imong gahom kanunay magabalot kanila. Salamat sa imong kamaayo Lord. Amo kang gipasalamatan kanunay Lord, dili lang 73 kundi Lord imo pag yung taga extension Ginoo sumala sa imong kabubuton. Dalaygon ka ang tanang dungog ug himaya ang ibalikan mo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Happy birthday To you. Happy birthday To you. Happy birthday Happy birthday. Happy birthday to you. Uy, namingaw. Uy, palakpak. Sabi,